kasamahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, mayong buntag na tong tanan, ilabi na kadtong anaa silang tagsa-tagsa kapanimalay nga naglantaw o nakiguban ka nato spiritually dinhi atong misa karon. Ang atong misa nagpanukad dinhi sa Archdiocesan Chancery sa Archbishop's Residence sa Katadman, Ozamis City. Atong iampo ang tanan nato nga mga intentions labi na gayod nga unta makakaplag na ang atong mga scientists sa usa ka tambal aron mawala na kining COVID-19 kung coronavirus disease. Ug busa aron maandam kita nga magasaulog ning santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa tong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadayig sayang mga tao diri sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan.
ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon ko, Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog mingon kanila. Mga igsoon kong Hudyo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton, sa matin-aw gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang, ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kagalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo, ug ipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios, ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini, masaya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantay ako Dios, kay nagadangup ako kanimo, nagaingon ako sa Ginoo. Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug akong
binabhion, nagapahimangno kanako, ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun aniya siya sa akong tungkamot, wala ako'y kabalakan. Tuduan mo kami sa dalan sa busang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako sab nga lawas nagapabilin diha sa pagsali. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahiladman. Nitugot mo ang imong butang alagad, mudangan sa pagkadunong. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi, ang bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa inyong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo umahan na Dios nga naghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig so wala siyang binuhatan. Tawaran ninyo siya sa tibok ninyong kinabuhi. Kay nasairan ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa utang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa binilhong tugo ni Kristo, kinsa sama sa ating karnero, walay buling umansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan. O gipadayag siya nining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya aron ang inyong pagtuo ug paglaom adton ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. All of his things shall be added unto you.
ang ginuman na akan ninyo. Agumantala Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila ng lakaw paingon sa usa ka balangay naginganlag Emmaus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, midul si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ug panagway, ug ang usa kanila ang ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra ba'y nagpuyo sa Jerusalem nga wala makahibalo sa mga nahitabo didto nining pipila ka adlaw nga milabay? Unsa mga hitaboa? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta, o gila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadakuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang maluwas sa Israel. Labot pa nini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. O pipila sa mga babae nga mo mga kauban nakapakurat kanamo, nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikap lagi dito ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno sila panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa mo mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gusugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Kunya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugan ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nini mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti may tungod kaniya sa tibok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niyatong tungura duol na sila sa balangay nga ilang atuan o nagpasabot si Jesus nga daw bupadayon lang siya sa unahan apan gihawiran nila siya ug giingnan. Anilang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilan ng pagpanihapon, mikuha siya sa pan o gipanalanginan niya kini unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya. Nagignanay sila. Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa tong kasing-kasing sa diyang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug uban pa ang nagatigom ug nag-ingon. Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisayse sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila si Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang ebanghelyo sa Ginoo.
sa tanan nga nakaroon dinhi, Father Diding Aguilar Jr., Father Saki Montipalcon, sa tanan nga anya dinhi, o sa mga anak karon silang tagsa-tagsa kapanimalay nga nagtan-aw di silang TV set din kining atong himan karon sa technology niabot ninyong tanan mayong buntag. Aniya kita sa ikatulo nga Domingo sa pagkabanhaw sa tong Ginoo. Unya tungod kay pista man gihapon sa pagkabanhaw sa tong Ginoo, mo na nga ang atong tema gayod sa mga pagbasa mao gayod ang pagkabanhaw. Atong bantayan nga ang primerong pagbasa gikuha sa mga buhat sa mga apostoles. Buot gyud nga isilsil sa alimpatakan nato gikan kang Pedro nga ang Ginoo nabanhaw. O tungod kay nabanhaw siya, si Pedro wala mahadlok nga musangyaw niini. Primero daw nahadlok sila, gitakupan ang ilang mga kwarto, din sila nagpundok. Apan sa dihang nagpakita ang atong Ginoo, wala nay kahadlok si Pedro. O gani karong yugtua sa mga pagbasa nato sa akto sa mga apostoles, buhat sa mga apostoles, si Pedro didto sa templo og misyaok og misyagit nga ang Ginoo nabanhaw. Unya dili lang kay mao kana ang iyang giistorya kundi mingon siya gipanagna na kini sa atong mga katigulangan ni Hari David nga mingon nga si Hari David bisan mamatay siya pero dili siya magpabilin nga madugta tungod kay ang Ginoo mubanhaw kaniya. Sa to pa di ay ang unang pagbasa gahatag yun natong pagtulunan sa sukaranan sa tong pagtuo nga mao ang pagkabanhaw. Kay kung walay pagkabanhaw, ang atong kinabuhi nining kalibutana murag walay nada. Kay ang atong kinabuhi para lang ning kalibutana, pero tungod kay ta muy tuo nga dunay pagkabanhaw, muna nga dili lang ang atong kinabuhi ipaagi sa kaon o inom, dili lang ang kinabuhi ipaagi sa mga bisyo o uban pa, kundi ang atong kinabuhi ato gayong ipunting ngadto sa lain nga kinabuhi tungod kay sama nga si San Pablo miingon nga ang ato gayud nga Pinoy-anan mauman ang langit. Mao na nga preparasyon lang kini. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, preparasyon lang og banhawon kita kung kita nagpuyo pud og tinarong. Mao na nga kung ikaw sigig away bisag naa mo sa panimalay, mangita gyud kag away sa imong igsuon nga gamay lang kaayo nga bingkil-bingkil gamay nga sayop imong dakuon. Unsa man ka oy? Ayo pagitag away. Kay ang pagkig-away iya na sayawa. Ug wala pud ka magpuyo sa kinabuhi nga tawo nga nabanhaw. Muna nga kadtong bisag naa sa panimalay unya wala nay kining lakaw-lakaw. Pero mangita lang yung gamay sayop sayang igsuon ug uban pa. Unya mangitag away, wala ka magpuyo sa kinabuhi nga banhawonon sa Ginoo. Pero kung ikaw maginulsol sa imong mga sala, unya mag-usab sa imong kinabuhi, banhawon gyud ta sa Ginoo. Unya ang atong ebanghelyo nindot gyud kaayo. Ang atong ebanghelyo nagsaysay gyapon sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Duha ka apostoles galakaw, masulub-on. Duha ka disipulo naglakaw tungod kay naguol nganuman ang ilagong hunahuna mao nga si Jesus usa ka Mesiyas nga maoy mulumpag sa gingharian sa Roma. Mo na nga tungod kay ang ilang mga panglantaw wala man mahitukma ug mahasibo sa panghuna-huna sa tong Ginoo, mo nang naguol sila. Ikaw pod kung ang imong panghuna-huna ug ang imong panglantaw wala mahasibo sa panghuna-huna sa Ginoo, di gyud ka malipay nining kalibutana. Maman bitaw nga ugma ang ebanghelyo maghisgot bahin sa kinabuhing dayon, ngang kinabuhing dayon kinahanglan gyud atong paningkamutan nga maghatag kita na let us store things that are not perishable, kundi mga butang, mga gawi nga magdala ka nato sa kinabuhing dayon. Balik ta sa duha ka disipulo. Naguol sila nga naglakaw, pero nga atong Ginoo miuban sa ilang paglawig, miuban sa ilang paglakaw, nya nag-istoryahanay sila. Ang Ginoo nangutana kung ngano man naunsa man dai mo. Nya naguol sila kay
sa ako nang gikasulti mingon sila nagtuo man gud mi nga kadtong si Hesus nga namatay maoy Mesiyas nga muhatag kanamo og kagawasan aron dili na kami mamahimo nga ulipon sa langyaw nga kagamhanan. Apan si Hesus mihatag yun o eksplikasyon daw mihimo siya o katisismo sa duha ka disipulo ug yang gihisgutan nga ang inyo gong hunahuna kalibutanon kaayo dili ba ang Mesiyas mamatay man maganto siya mamatay ug unya mabanhaw o inig ka tulog adlaw mabanhaw siya ipakita dinhi nga midaog siya sa kamatayon kay kun si Hesus wala pa mabanhaw wala niya ma-overcome ang kamatayon ipasabot nga dili siya Ginoo apan tungod kay iya man nga nabuntog ang kamatayon sa ato pa diay siya ang sinugdanan sa kinabuhi. Pero ang nakaanindot dinhi mao nga ang duha ka disipulo muadto sa Emmaus mga napulog usa ka kilometro hangtod karon ang balay sa mga disipulo din sila miadto wala pa gayud makit-i sa mga archaeologists o si Papa Benedicto ang Pope Emeritus mingon nga kini nagpasabot nga ang balay sa mga disipulo didto sa Emmaus wala pa gyud makit-i kung asang lugara tungod kay buot isilsil sa tong Ginoo nga ang Emmaus ang balay sa Emmaus anaa sa tong tagsa-tagsa ka kasing-kasing aron dinha sa tong tagsa-tagsa ka kasing-kasing atong madimdim ang Eucharistia nga mao ang nailhan nila ang Ginoo pinagi sa pagpikas-pikas sa pan. Sa to pa di ay hangtod karon ang mga archaeologists wala gyud makakita kung asa ang balay nga giadtuan sa duha ka disipulo uban ni Hesus nya ang Pope Emeritus mingon kini pagbuot sa Ginoo aron ang katawhan mahibalo nga ang balay di ay mao di ay ang balay sa Emmaus mao di ay ang tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug dinha sa tong tagsa-tagsa kakasing-kasing atong madiskubre ang Ginoo panahon sa pagpikas-pikas sa pan. Eucharistia importante gyud kay ni sa atong kinabuhi pero karon dili nato madawat ang lawas ug dugo ang buhi nga lawas sa atong Ginoo tungod kay naaman kita sa quarantine pero ako yung auhag ninyo nga human unya sa quarantine ato gayud nga i-celebrate ang Holy Eucharist uban sa katawhan nya atong dawaton kay ang Eucharistia mao man ang maghatag kanatong kusog aron kita magpadayon sa atong kinabuhi nga pinasubay sa panghuna-huna sa Ginoo aron kita mabanhaw aron kita adunay kinabuhing dayon. Usbon ko karong Domingoha ang mga pagbasa gahisgot gayud bahin sa pagkabanhaw o gihisgutan gayud nga atong Ginoo nabanhaw ug dili lang kay nabanhaw kundi mipakita siya sa mga disipulo ingon man usab kang Pedro. Usbon ko ang Ginoo nining atong kalisod ani kig-uban kanato dinha sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing o ang atong Ginoo diha sa atong kaguol sa atong paglawig sa atong journey padung ngadto sa Ginoo ngadto sa langit ang Ginoo miuban sa mga scientists aron sila makakita o mga medisina aron ilang madiskubre ang medisina aron mapulpog na kinig mawala ang COVID-19 ang coronavirus disease atong gyapong ipadayon ang atong pagtuo ato gyud nga lig-unon ang atong pagtuo tungod kay ang pagtuo may maghatag kanatong kusog aron kita mupadayon sa atong paglawig unya maningkamot kita sa atong pag-ampo ato gyapon ipalaw mga atong pag-ampo pagpakig-uban sa Ginoo tungod kay nining mga adlaw sa kwarentina importante gyud kaayo nga naa ang pag-ampo sa banay ang asawa banag mga anak mag-ampo gayud unya ato gyud giampo ang Orasio Imperata unya inig alas 3 atong iampo ang Divine Mercy Chaplet aron ang ato gayud nga espiritual nga kinabuhi mamahimo gayud nga kinabuhi nga tukma sa kabubuton sa tong Ginoo. Unsay akong tema sa akong pagpamalandong karon?
mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo, nga mao ang sukaranan sa atong pagtuo. Kay kung wala pa mabanhaw ang atong Ginoo, kawang ang atong kinabuhi ning kalibutana. Tungod kay siya nabanhaw, usa kini kasaad, usa ka paglaom nga kita usab mabanhaw ang atong kinabuhi, dili para nining kalibutana, kundili para sa lain nga kinabuhi. Philippians 3 naghisgot bahin sa citizenship sa katawhan nga dili mao ang yuta kundili ang langit. Atong paningkamutan nga magpuyo kita sa kinabuhi nga tukma sa kabubuton sa atong Ginoo. Pagkabanhaw apan mamahimo lamang kini kung kita gahimo sa kabubuton sa atong Ginoo. Ang Ginoo wala mobiya kanato, buhi siya ug nakig-uban kanato sa atong mga kaguol diha sa atong pagpaningkamot nga kita mabuhi, pero dili lamang para ning kalibutana kundi para sa lain nga kinabuhi. Atong iampo ang atong mga doctors, nurses, midwives ug tanan nga mga volunteers nga mitabang aron mapahigayon ang ato nga kaikag nga kita anaa gyud sa quarantine, unya madisiplina pud unta ang katawhan, unya ato pud nga iampo ang tanan nga mga kining mga sikiton nga unta sila hatagan unta sa milagro, labi na gayud ang nataptan sa coronavirus disease nga unta sila hatagan sa milagro sa Ginoo ug sila makabalik silang mayong panglawas. Ug atong iampo nga matapos na kining COVID-19 aron kita usab mobalik sa new normal nga kinabuhi ug pinaagi niini kita moingon ang Ginoo maayog maluluyon ug tungod niini ako mituo nga siya nabanhaw aron kita banhawon usab sa atong Ginoo. Karon atong pamalandungan ang atong kinabuhi kung ato bagyod kining gipatukma sa kabubuton sa atong Ginoo. Manindog kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usab kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Dagkay kita karon aron sa pag-ambit sa kalanon kagiandam sa Dios kanato uban siyang anak. Pudangop kita kaniya dungan sa tong pag-ingon, dungga kami amahan. Dungga kami amahan. Alang sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Arsobispo Martin S. Humuad, sa tanang kaobispuhan o mga kaparian, nga ang ilang putling kasing-kasing ug huna-huna
Magbag-o sa mga adunay pagduha-duha, sa may mga huyang nga pagtuo, ug kanila nga napuno sa kabalaka. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong gobyerno ug ang katawhan mahisama unta sa duha ka tawo nga naglakaw sa dalan paingon sa Emmaus, nga sa panahon sa ilang paglawig uban sa Ginoo mabuka unta nila ang ilang mga mata, nga si Kristo nagauban kanila bisan diha sa kapitos, kasakit ug mga kasubo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Amahan. Alang sa mga pamilya nining atong katilingban, nga sa panahon sa pagpikas-pikas sa pan sa Eucharistia, bukhon unta sa Ginoo ang atong mga mata, ug punon unta niya sa kalipay ang kasing-kasing sa matag pamilya nga mahitagbo kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Amahan. Nga sa panahon sa atong pagkaon sa pan uban ni Kristo Jesus, bukhon unta sa Ginoo ang atong mga mata, ug tudluan unta kita sa pagpaambit ngadto sa usag-usa, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga gigutom ug nawad-an og panginabuhian gumikan sa krisis sa COVID-19. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Amahan. Alang sa mga nabiktima sa COVID-19, ilabi na sa mga frontliners nga misugal sa ilang kinabuhi alang sa atong kaayuhan, nga ang Dios nga nabanhaw muhupay na unta sa ilang kasakit ug kalisod. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Amahan. Ato sa apili sa itong mga pagampo, ang mga petisyon o intensyon alang sa inanali nga kaaliman sa mga nabiktima sa sakit nga COVID, sa virus nga COVID, ato silang iampo, uban usab sa pasalamat sa mga grasya ug panalangin nga dawat gikan ni Ayan, Jean, and RG Veloso, sa mga grasya ug panalangin ilang nadawat. Pasalamat usab gikan ni Rosita Nalagon. Pasalamat sa 50th birthday ni Milene Banukan. Ato usab appeals to mga pagampo ang mga igsoon nato nga mihalina. Ilabi na sa kalag ni Maria, Abdon, Floriana, Francisca, ug ang tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ito naggandom kanila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Amahan. Amahan, among gihalad kanimo ang mga panginahanglan sa imong mga anak. Itugot nga imo kining dunggon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako gaginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad
sa malipayon nga simbahan, og ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diya kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog sa pag-awit sa himno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, hingpita kami diya sa gugma. Uban ni Francisco, among Santo Papa, Martin, among Arsobispo, uban sa tanang mga pari, o sa tanang nagaalagad sa imong simbahan. Hinamdumi usab ang may igsoonong mga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila. Kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadat silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kalingi kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang ina nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila ang ikaw nga daykon, ug ang panghimayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona
karon tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamot, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang gamo
sa mahal na garen sa kuta. Ikang tanan, magagawang kay Diyos kami mong mahanap, na nagipay kaniyaman kami ubos sa panalipod, na nagulang garen Maria, ang among pinanda ang garen sa kuta. Ito gumikan siyang pangamuyo, makabatol kami sa kanayang kayuan sa lawas o tala. Maaga kami atas makasakti kinabuhi, pusa mga pagpanaw, maligay kami sa nang katalaman. Kinang ipangayon ni Kristo ang Ginoo. Pag-abugon San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, abang kini sa pangubahan. Panalipin ni batok sa mga panimong pagsulay sa yawa. Kapag-usahan kami nagkakit panimong o prinsipis ka ng kasadaluan sa langit, kami naging sa Rome sa Diyos, iyong imando sa impyerno sa Satanas. Tuwan sa ikaw ng Espiritu na nagmotibo sa kalibutan o pagkuka sa mga kalat. Kurasyo yung pinaka against COVID-19. Ginoong Diyos o Pangamahan, pinagod kami kanimo ng takna sa mong panginahanglan, awin mo kami panaligtan matok sa 2019 and coronavirus. Na nagundo na o dagang ginabuhi o nakaukay sa katawan sa tibong kalibutan. Nahay kami sa mong grasya alang sa mga taong itahasan sa pagtuon, bahay sa kanilihan o katinong narinig kagaw o sakit na dalanin o pagsumpo sa pagkuyana o pagpanakod din sa dagang pangkatawan. Hiyay ang mga amot o pangisip sa mga doktor, araw di man nila ang mga masagitor, sumalang sa katapos o kamaminatibo. Ugalang usap sa mga ahensya sa gobyerno o sa mga pribadong sektor na nanikamo sa pagpangita o solusyon ni mga epidemya. Naglampo sa kamingalan niya at pagkakbuyan sa mga sakit. Ibalik yung dahil nila ang mayang panggawas, iyan na mo ang grasya, arbuhan na mo ang pagpatunay sa kahiwan alang sa kanan, ugaron pagbangan na mo ang manang inahanglan. Kini ang ipangalit ng isang Ginoong Kristo, imo na, nga nagabuyo mo nagkahal ibang kanimo, diya sa Diyos, Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangkuran, Maria magtatabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kanato ang Dios magagagabong sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos na misa, atong dadon o puyan ang grasya sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos.